Pulsariri, Isigriya pulsaliri, Isigriya pulsaliri. Bali ni kahintanga ni. Kapoy na jud ko ani kahintanga gyud ni. Na ako'y mga anak, mga tapulan kaayo na ayamahan dili kasugo. Sus, balaan pala gyud sa una ngayon ani ang kahintang. Nakadungog istorya ng punsyana kan dako kang animal ang bayhana ka. Di lang ka nang suguin mo mga anak nimo. Karon, karang atong mga anak duha, sirag duyan duyan, nagpadako sa tiyan. Karon ka, muha na kun imong punsyanahan ka. Katilaw jud ka karon. Mahamok og bugha. Awa ron. Ah, di mo kagwanta nako. Ako mga ato jud ka. Istorya nimo punsyana ka. Hoy, punsyana. Di ba giinan ka na ako nga suguin mo mga anak nga sige og duyan dito ra? Huy Pablo. Ayaw kong ingon na naa Pablo nga imong mga anak tapulan kaayo. Nabuak na niya akong baba og sinugo nila ganiha, tabangan kog silig manglaba, wa gyud ko nila tabangi. Di ba giinan ka na ako nga train na mo nga anak nimo? Mag-train? Kaya sayon kaya mag-train? Mag-train og iro lisod man gani mga anak pa nimo. Ah, sige, ako yung musulay sugo sa mga atong mga Ah, dili na Pablo. Dili na akong sukot Pablo. Sa una ni saad ka na ko magpamalay Pablo. Nga imo ko papuin og sa mansyon. Pero sa imong gibuhat Pablo. Sakit kay sa akong buhan, Pablo. Pinmiri mo ni mo gikumot-kumot paggabi eh. Pero sakit ka sa akong rukan. Sakit ka sa akong kasing-kasing. Muna, Pablo. Nagplano kong mag-undango na nato ni Pablo. Saan-saan pa ka ako sa una, Pablo, nga isa rin atong anak. Uni buros ko, babae. Sakto imong ingon, babae imong gusto. Gipangalaan imong butong. Gusto ka kay butong para puti. Pwede pagawas sa bata, tanawa atong ilong. Kay ilong sa bata, walang palwa. Pagkagabi eh, Pablo. 1 year, ay ga, Pablo, 1 year. Ginoo ko, Pablo, 1 year. Wala si mong gibuhat, Pablo. Gaburos ko, pero ko mong gipatanaw og Snow White. Tanawa atong anak lalaki. Murag membro sa 7 Dwarfs. Dili na ko. Dili na ko. Gamay na lang bugas. Usa na may akong agunan. Balas? Ultimo bugas, isa ka kilo, wala ka pali. Sige. May patong sa una sa balay na mo. Pero may magkik-tik. Galisod man gani. Pablo! Pablo! Lang, lang, Pablo! pasayloan tawag ko lang. Sige na lang, ako rin bahala sa atong mga anak lang. Akong suguan sila lang. Karon, ako rin bahala. Lagi, lagi, lagi lang. Okay ra lang. Akong birthday na ako, bahala, Pablo. ako bahala sa atong mga anak Birthday lang. na ako. Saan ka palitan ko ni mo kabayanas? Wal ultimo Spartan, wala. Okay, okay. Ika, ika sulro ko lang. Sulro, sulro. Sige Pablo, subuhatin mo mga anak sa kanding. Ah, sige, sige, sige lang. Ako'y Sige lang. Pablo. Sige lang ha. Kalma, kalma lang. Ang puso lang, ang puso lang. Nak, nak. Sugo ka na ko, nak. Kuwaas tong kanding, nak. Kay, ipuso tong kanding. Kaya basi nga mga wala yun, nak. Kay dahar magkawat rin sa atong barangay ra ba, nak? May kuha na ako to pa. Kuha tong magkaning to. Asa man ako naibutang. Ah, ito rin po sa... Kadula pa kalit tag email siguro to na pakuha kanding. Si ate rin pakuha ang kanding oh. Dili, kuha ka, kay ikaw may lalaki. Kabalo nga atong gi-kuha yung kanding, at tuwas dito sa kasulupan. Usay may tabo sa imuhang magulang ng mga babayang buhat na ba na? Sige, ako na lang kuha tong kanding. Ari sa ko pa, kadula pa to tag email, distribon ko da. Ari sa ko. Ah, ben hasula kayo bukid ko kaya nagkukuha tag kanding, dula tag email. Ah, sa katong kanding nga to. Me! Me! Ah, katong gibutang tong kanding. Ay, ora tong kanding. Ay, ko ani. Ayo. Diaran kanding kayo. Balik pinangita. Ganihan ko pangita ni Musoy. Tara. Bayang ko babad pa din animal oy. Tara, katagi. Hey, gani. Sige, daran. Pa. Darang kanding pangita nato pa. Ari soy, kay gani tagi pangita soy. Pa. Nawala lagi din sa kakanding hato pa. Isa ra mo nakitaan. Ari ni mo gibutang. Ha? Uy, nawalang kanding. Si kanding, nawala. Dito, na? Nawala lagi tong kanding. Isambot aha ka tuno. Wan, ako man tong gihukot gani ha, gibalhin. Ang isa ra may nadala nako. Tanawa, Pablo. Atong parapistaan, Pablo. Giimbitar ra ba dyan mo si Mayor, si Konsihal, si Gobyerno. Saon na lang ni. Kung ako to ipaano sa abonaryong libat. May bakling kwarta na itong para naging nga. Pila kwarta ni mo di, Pablo. Ipait mo bukas ako na, atong bukas na. Tik-tik na lang. Sige, bahala na lang, Pablo. Unahon sa natong para pistaan, Pablo. Ah, sige, sige. Atong kuha na mo musitar ma maluto imong luwag nimo. Mo Di ato ta. bukagan na na, Pablo. Buka ka na. Okay mo ato ta. Tara. Pulsariri, isigriya pulsaliri, isigriya pulsaliri, isigriya pulsariri, isigriya pulsaliri, isigriya pulsaliri, isigriya pulsaliri. Pulsaliri. Ay, Magpaanaw me. na ito, ato ang tao. Magpaanaw me, boss. Isigriya pulsaliri. Paano ko boss? Ah, Boss, magpaano? paano, boss, oh. Magpaano? So, kwarta na eh. Kwarta. So, sa may ano to? Ibig sabihin, anaw na inawa. Nawara mong kanila, boss. Nawa. Ang sa ang kanding. Oo, oh, Ang nawara. dali na. Nasa na kinintos. Dali na siya. Okay. Ay, dali. Tanaw ka, no? Na? Dili na. Ang kana. Buk lang ha. Okay. Basta. Oh, ini. Para epektibo kay orasyon. Tuyo kasi san. Eh, sigriya polsa lere. Eh, sigriya polsa lere. Oh, yan na. Kita na. Kitaan. Isa may nakita nimo, no? Lalaki man eh. Lalaki. Si lalaki ba? Ah, lalaki. Kandang may nawala. Lalaki. Di. Lalaki, nakita na ko dre. Lalaki ni. Murag mao ni kabaligya sa tuwag kanding oh. Mao gining naunga. Mao gining naunga. Ako nga balikas kanding. Oh. Ila mo nito ha, di mo gid Ba, ba. kita na eh. Ikaw sa mamuhala. Nagpaano me, nagpaano me. Sa nga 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 ba ano unsa rin unsa rin ano Nawalang nawalang kanding. Pinagi Ano, na ano? anak. Makita atong kanding anak. Tanaw lang. Pero oh, mao man ang naunga. Ha? Ana, sa kanding, nagbaligya sa kanding. mao ni Awa, kabaligya na mo kanding dre. Awa na imong anak nga pinalangga. Di ko na kawat ang kanding. Naku, Pablo. Unsaon naman lang nato diri, Pablo? Dili kini mo. Atong tatarong ng mata ni. Ayaw. Ayaw po. Ayaw, Pablo. Kanding na kanding. Oh, Tignan to sa amo to so 500. na 500. patay watay kay pay bugas ani. Unsa may pabugas na to na ano ron, Ha? Pablo? So, No, basing na ay pwedeng kung ano. so pila ka po kanding ninyo? Duha to no, nawala mo sa. Duha, So duha. napay usa, kanding na lang. Para quits na ta. Okay. Awan katapulan sa imong anak, Pablo. Dale. Tapulan na kawatan. Ang kanin to yung tungawan. Kiwa atay may mo anay kay di ana. Mo lagi daw. Ah, ha? Kita yung naong tong bata to. Wa yung mas bata. No. Dili pwede kanila na ako anak, wala mo pwede oh. kanding. Ay, kung si mission na tapulan na diri sa kuha, di pwede tapulan kay sa inyo sa kuha pa. Imuha lang ni assistant no. Kanding na lang. Wala dun may pamugas no. Di ni pwede ilista ng mga assistant. Tisoy kayo ng mga assistant rin. Di pwede na. Kanding na lang. Kanding na lang.